Asa ang sugo nga balaanon ang Domingo. Maayong gabi o maayong adlaw kaninyong tanan, mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Atong hatagan o pagtagad kining challenge ni Pastor Bacalaris sa Seventh-day Adventist nga tinukod ni Ellen Goldwhite, mga kaigsuonan, nga matud pa niya, asa ang sugo nga balaanon ang Domingo. Niya ang iyahang challenge, mga kaigsuonan, atong paminawon. Asa ang sugo nga balaanon ang Domingo. Asa ang sugo, hulatan ni Pastor Bacalaris. Kung atong basahon ang balaang kasulatan, mga kaigsuonan, diha sa Levitico Kapitulo 23, versikulo 7, tinaw og klaro, mga kaigsuonan, nga ang Ginoo nagsugo nga balaanon gayod ang Domingo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. Tinaw og klaro, mga kaigsuonan, nga bisan pa sa daang tugon naa na di ay sugo nga balaanon gayod ang Domingo. Matud pa sa Levitico 23, versikulo 7. Ang pangutana, kini unang adlaw nga gihisgutan diha sa Levitico 23, versikulo 7. Unsa man day ang unang adlaw? Di ba Domingo? Basin og magpalusot na pod si Pastor Bacalaris nga kining unang adlaw nga gihisgutan diha dili kana Domingo. Kung dili ni Domingo ang unang adlaw nga gihisgutan diha sa Levitico 23:7, unsa dining adlaw? Lain pa nga teksto nga nagpamatuod nga adunay sugo nga balaanon ang unang adlaw o Domingo. Levitico Kapitulo 23, versikulo 35, mga kaigsuonan. Matud pa dinhi, sa unang adlaw, himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. Tinaw og klaro gihapon, mga kaigsuonan, nga adunay sugo nga balaanon ang Domingo. Kung ato usab nga basahon diha sa Números Kapitulo 28, versikulo 18, mga kaigsuonan, tinaw og klaro gihapon nga mabasa nato diha ang sugo nga balaanon ang Domingo. Matud pa dinhi, sa unang adlaw paghimo kamog balaan nga panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho. Tinaw og klaro gihapon, mga kaigsuonan, nga adunay sugo bisan pa sa daang tugon nga balaanon ang Domingo. Supakon ba ni Pastor Chris Bacalaris kining nasulat sa Levitico 23, versikulo 7 o Levitico 23, versikulo 35 o sa Números Kapitulo 28, versikulo 18 nga balaanon ang unang adlaw kon Domingo.